Kumusta mayong adlaw mga igsoon? Kumusta nga atong kinabuhi mga igsoon? Karon nga kabuntagon mga igsoon. Grabe ka kusog ang ulan kagabi mga igsoon o kusog ang hangin mga igsoon. Pero mao gani mga igsoon sa matag karon ug unya magpasalamat kita ngadto sa Dios, mag-ampo kita ngadto sa Dios aron protektado ta mga igsoon. Tan-awa mga igsoon unsay nahitabo mga igsoon kagabi sa ako ang payag mga igsoon. Mo ni mga igsoon ang akong gihimo nga payag atong miyaging adlaw naguba mga igsoon, naguba siya mga igsoon tungod sa grabe kakusog ang hangin o grabe kakusog ang ulan kagabi. Muna nga naguba mga igsoon tungod sa hangin, kakusog sa hangin. Naguba nga kung gihimo nga payag mga igsoon ato na puning utrohon mga igsoon. Happy Sunday kanatong tanan, padayon sa pag-ampo ngadto sa Dios o pangayog giya proteksyon kanunay. God bless katong tanan.